Unsaon nato pag-ingon nga nasinati nato ang Dios? O tingali, nasinati bagid ka nato ang Dios. Kita nga gapanimba kanunay, kita nga naay mga daghang debosyon o gaampo, nasinati man nato ang Dios. Makaingon ba kita buhi ang Dios diha sa atong kinahiladman o kinabuhi? Ang atong mga pagbasa karon nagpabalik ka nato sa pagpamalandong o pagtan-aw kung tinuod ba gayud nga buhi ang Dios diha kanato. Kay kawang tanan ang atong ginabuhat, kung walay tinuod nga pag-ugmad o pag-umol o pagtubo sa presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Una sa tanan ng atong mga pagbasa, nagpahinumdum kanato nga ang pagtubo sa presensya sa Dios dili buhat nga ritual. Dili makita lamang sa gawas ng lihok sama sa pagpuasa o pagsimba. Dili ingon kay gapanimba kita, dili ingon nga nagkalyo na ang atong tuhod sa paglinuhura, dili ingon nga nangabutan na ang daghan tungod sa pagbasaha sa daghang mga nobinaryo, nga sila tinuod nga nag-ampo. Nga sila tinuod nga nakahimamat sa Dios. Sama sa mga tinunan sa mga Pariseyo, nga nagpadayon lang gihapon o pagpuasa, apan wala nilang masabtan ang ilang tinuod nga gibuhat, si Jesus nagpahinumdum kanila sa mas lawom nga rason sa pagpuasa. Sa mas lawom nga rason sa pagbuhat sa mga butang nga Diyos nun o relihiyoso mga butang. Kini mao ang pagpadayon, pagpatubo sa presensya sa Dios. Sama nga ang mga katawhan sa kumbira sa kasal nakakita, nakaila, nakasinati, nakasimot, nakakapot sa pamanhunon. Busa tungod ni ini nangalipay sila. Kita nga kanunay nagsaulog ni ining maong Santa Misa, nga mao ang kasaulugan sa pamanhunon nga mao si Jesus. Nasinati bagid nato siya. Ubase ng atong ginabuhat, nagbuot-buot na lang kita. Kay gusto raman nato, kay naanda na manggod, kay maumanggod ang atong nabatasan na. Ginhira ba taman ang Kristohanong pagtuo? Ang atong mga pagbasa karon nagpahinumdum kanato nga ang tinuod nga pag-ila sa Dios maghatod kanato ngadto sa pagpangalagad alang sa tanan. Ug kauban ni ini, labaw na ni ining pandemya, ang pagsigurado nga ang tanan mahatagan sa luwas ug makabuluhanong kinabuhi. Kini ang kinabuhi ni San Gregorio. Si San Gregorio gikan sa dato kaayo nga pamilya ug impluwensyado kay nga pamilya. Bata pa lamang siya, dako na kaayo ang iyahang posisyon dito sa Roma. Apan sa pila ka katuigan nga gihawiran niya katong maong posisyon, nakita niya ang kawad-on sa iyang kasing-kasing. Busa gibiyaan niya kining maong gahom. Ug nahimo siyang monghe. Ug mitago. Gibamaligya niya ang tanan niyang mga kabtangan.
ug iyang gipatukod sa daghang mga monasteryo. Sa kahigayon ni Ana, gitawag siya dito sa Roma aron mahimong Santo Papa. Ug diha sa mapaubsanong kasing-kasing iyang nailhan nga kinitawag sa Dios. Dili aron pagkapot sa gahom, kundi pagpangalagad sa tanan. Ug tungod niini, kanunay ni Dantaw ni San Gregorio ang kaayuhan sa tibuok nga simbahan. Dili ang iyang gusto, dili ang gusto sa pipila, kundi ang kaayuhan sa tanan. Naan mga igsuon, ang ato bang pagsimba, naghatag ba ka sa kaayuhan alang sa tanan? Naghimo ba sa uban sa atong pamilya nga masuod sa Dios? Naghimo ba sa atong mga kauban sa panimalay nga mas nahigugma sa Dios? Mas nailhan ba ang Dios diya sa atong pagpanimba kanunay? Ubasin kita mga doble kara. Maayo kay sa simbahan pero puryagaba pag-abot sa balay. Sa simbahan daw, hayag kay ang panagway. Pero pag-abot sa panamalay, gikurugan. Kaya dili makaon ang batasan. Naan mga igsuon, ang atong mga pagbasa karon nagpahinumdom kanato naabay pagtubo ang atong ginabuhat. Naabay kabag-uhan ang atong ginabuhat. Sama nga ang bag-o nga kinabuhi, dili pwede mauban sa daan nga kinabuhi, kay kini makaguba. Sa mga ang bag-ong bino nga atong nadawat sa matag sa ulugan sa misa, dili pwede isulod sa karaan nga kinabuhi sa sala. Kay kini makaguba o makasayang lamang sa gasa. Ang bag-o ba nga bino nga gihatag sa Dios sa matag Santa Misa, nakapabag-o ba sa sudlanan nga mao kita? Aron kining bag-ong bino nga atong nadawat, makahatag og kaayo ngadto sa uban. Magampo kita nga sama kang San Gregorio, kining atong kanunay nga pagsaulog sa Santa Misa, dili lang mamahimong debosyon, kundili pakighimamat, pakigila, pakighigala, pakighinigugmaay sa Dios. Ug diha, mutubo ang atong mga kasing-kasing.